Pag-ampo alang sa mga patigayon. Amahan nga langitnon, tuburan sa tanang grasya. Akong gipangambuyo ang tanang patigayon nga unta magpabiling lig-on sila, bisan pa man sa mga huraw ug sa mga hagit sa kalisod sa kasamtangang panahon. Hilabi na kay daghan na usab sa mga empleyado ang nagsalig kanila. Ginoo, buligan mo sila sa grasya nga ilang gikinahanglan aron mapadayon ang ilang plano ug mahimong mabalampuson kini. Hikapa, Ginoo, ang tanang tigdumala. Alantawon nila ang kaayuhan sa tanan, hilabi na ang naa sa ubos nga kahimtang. Hinaot, Amahan, nga maluwas sila sa dakong kapildihan ug magpabiling lig-on bisan pa man sa mga unos nga ilang natagamtaman. Dungga ang akong pag-ampo, Ginoo. Amen.